Hi guys, Alan Zanetsi, another video. Kani nga video, pataka ra og storya ni murag about ra ni sa kaan. Nganong naabot ko sa Australia karon. Like nganong naabot ko diri, nganong naa ako diri, nganong ang akong trabaho is kusina as a chef, nganoy nga na. Iniabot ko diri sa Australia January 2020. So before COVID, naan ako diri. Ang COVID sa una is balita pa like Wuhan, China pa pero kuha na siya kanang dili pa siya worldwide nga lockdown gani. So murag ako lang i-share nga nung naabot ko diri nga nung ambot lang sa ako ni pag-share pero yan na. Tanawan lang nato. So, asa ta magsugod? College guro no? College guro ta magsugod. Na ako scholarship ato. Eskwela ko og mechanical engineering sa University of Cebu. Ano noon sa to nga year 2015 man siguro 2014 ambot lang. Eskwela ko og engineering, mechanical engineering sa Cebu. Nya nako scholarship ato nga time. Para nako is dili gyud siya para nako. Di gyud nako makita ako ang kaugalingon nga magtrabaho og as an engineer or like kanang wa jud sa ako ang dili na ko makita ko ang self nga makagraduate ani nga course. Mo dyan na sa una, mura gani, di ko kampante, di ko sure. Mao na ba jud ni? Nga na gani. Pag first year na ko ato nga mechanical engineering, is naglisod jud ko. Pag second year, first sem is nawala ako ang scholarship. Nawala drit sa akong scholarship kay like wala ko gatarang og eskwela. Kaya dili jud ako feel nya lisudan ko sometimes kanang magklase nami is like ako yung utok wa jud sa klase nya magtan-aw kasi mga classmate ba nga algebra, trigonometry kana may ana is mga maayo gani kay sila nya ikaw kay ana jud ka nga di man jud ako ni di man jud ni para nako. Second year is like wala na akong scholarship. Pag second sem wala na jud ko ni eskwela. Like, wa na ko na eskwela. Wa na jud ko ganahe mo eskwela. Niundang na ko niya. Didto na ako. Grabe ka depressed. Depressed na jud kay ko kay niundang ko og eskwela. Niya, wala na ako kay baon si sunod sa akong life ba. Ako, unsa na may sunod na ako ani ay. Wa na ako nag-eskwela. Naramis na ako sa balay. Kuyog silang mama. Niya, mura ganig palamunin. Nahimo kong palamunin. Sige ra kog tagay. Kada gabi maglaag. Kada gabi hubog magmotor-motor nga na kadlaw na mo uli buntag na mo uli nya like mura ganig pabaya kay ko sa ko ang life walay kwarta sige ra katagay sige kahubog like grabe kay mo to sige ra laag nya barkada ang naso na huna kanang times nga dili ko mahubog nya magtan-aw ko sa akong mama nga naningkamot para namo unya ako kay wala ra koy gamit sa balay ba sige ko pangutan-on nga unsa may sunod nimo like mag-unsa naman karon asa na makapadong asam ta padong ani sa imong kinabuhi unya masuya sad ka sa uban nga mga kaedad nimo kay sila hapit na mahuman nilang kuan kay nagtambay ko og isa ka tuig ato 1 year ko nagtambay nya hapit na mahuman ang ilang kuan mga eskwela nila ana nice na kay sila tan-aw yang uban is like taas na kay sila mga naabtan nya ako is like tambay ra gyapon dako kay tiyan siging kahubog siging galaag hapit madisgrasya sa mga motor kay kusog gyud magpa-drive ngana ba depressed gyud to like mo na gyud siguro to ang pinaka-depressed part sa akong kinabuhi nga magtan-aw ko sa akong mama nga as in like dili gid gani siya happy nga magtan-aw na ako ang imuhang mama is like nagtrabaho gyapon para nimo pero ikaw is like mura gani sige ra kang katulog dira sige ra kang kahigda sige ra kang kahubog nya mao to murag ako nang gihinay-hinayan og hunahuna sa akong kaugalingon nga unsaon man ako ni. Like unsay akong buhaton ani. Ato nga mga times is na ako'y murag cousin man siguro to. Nakalimot na ko pero kailan ako anya friends me sa Facebook. Nice kay ang iyahang mga ipang upload nga picture kay kana ganing nagtrabaho siya sa kanang hotel ngana unya ang gitrabahoan niya is like sa kusina. Ngana ba chef siya chef. Unya ako sang giana akong kaugalingon nga sulayan na lang siguro na ako ning mag-chef no like unsa may naa niya kana ganing wa jud ako no dili jud ko moluto sa una like pansit canton ra siguro corned beef beef loaf ngana ra nya naari moluto sa balay nga akong manghod nam siya yaya nya mura sa tay mo luto sa amo ang goan ngana gani kana palamunin jud kay ba as in palamunin jud kay naghunahon na ako sa akong kaugalingon nga unsa man mo eskwela ko aling culinary nga 2 years
basig maparihas na sad niya atong ako ang mechanical engineering nga moundang na sad ko niya magsayang-sayang ra sa tagkwarta ani basig mapun-an na sad niya akong depression kay mag-eskwela ko ani unya moundang na sad nya unsa na sad ang kuan unsa naman jud ani like wala jud ko kay bawa asa ko padong ato nga time sa akong kinabuhi anya mao to nga eskwela ko nagpa-enroll me mo to culinary diha sa ACT ang kuan school atbang sa Imol ba Cebu. If taga Cebu mo naay culinary school diha sa ACT atbang sa Imol diha ako nag-eskwela 2 years. Ang amo ang chef ato nga nag-instruct si Chef Mario taga Malta. Like before me mo graduate mo OJT sa mi og kuan mga hotel. So mao to nga naghimo ko ako ang kuan resume o niya akong gipas sa kuan waterfront so nipas ko sa waterfront nipas ko sa Lex Hotel nipas ko sa tanan nga mga nice nga mga hotel sa Cebu o niya nipas ko sa Radisson Blu mo din ka nang mag pass ka og mga resume na interviewon ka nga na interview ko sa Lex Hotel ato murag na pa may Marriott ato sa una siguro nagpass mo siguro ko sa Marriott ato sa una nagpass ko sa Radisson Blu ato unya nadawat in town ko sa Radisson Blu mo jud ni siya ang ako ang actual nga reality nga ingani jud ang trabaho sa kusina. Mag culinary school ka is like lahi ra man jud kayo ng tudluan ka unya ning abot nimo sa kanang kusina nga actual is like naa na mga chef nga magsyagit-syagit unya like sugoon ka sige nya sige ra ka magtindog ingana ba. So dito na realize akong utok nga okay, mo jud ni ang trabaho sa kusina. Daghan jud kayong kanang i-multitask nimo, daghan kayo kang hunahunahon ingana daghan kang stress ingana ba. Mo to Radisson Blue era. Na-under ko nilang Chef Mark, Chef Coke. Ay, wala mo ko na-under ni Chef Coke. Ato kay madlock mo ko ni Chef Coke. Ato. Na-under ko ni Chef Dino sa Chinese. O niya mo to, naka-duty na ko Radisson Blue, no? Nahuman ako ang koan kanang OJT dito ba? Nya before permahan ang imuhang like kanang mura gani i-release ang imuhang certificate nga nagtrabaho ka diri nga mo ni nga hours ang trabaho nimo is like interviewon pa ka ni Chef Coke. Unya hubog pa jud kay ko ato. Gikan pa ko probinsya ato nag-interview ko niya unya wrong tanan akong answer. Ana siya nga ikaw na lang bahala ani dong ha. Gipirmahan niya. Nya mo to like gikapoy sa siguro to siya. O to gihatag niya na ako chef salamat jud kay chef like gikan po ko Australia gikan po ko probinsya niya medyo bungol pa kay karon ingana gani so mao to no nag-graduate na ako sa culinary na ako vocational siya like dili siya ingon nga kanang bachelor's degree pero at least like naka-graduate ko og culinary school at 2 years ra man ang culinary school unya naay agency nga niadto sa eskwelahan ato natingala lang may kag-invite man mi ni sir nga diri ta sa kuan guys diri ta sa kanang murag conference room nato kay naay agency nga mo anhi diri like nasa lay kuan ninyo offer ninyo so mao to nga naay agency na abot gi-offeran mi nila og moadto og mga America, Canada, Australia ingana pero ang ilaha jung gi-offer ato is ang America jud nga J1 visa. Nice lagi ni, nice like daghan kay mga classmate nako nga kurataan no. Nga kana ganing murag oh my god, nice lagi ni. Unya ako is like very doubtful jud kay ko sa ako ang self. Ana ko ba nga another gasto na sad ni Taon ko rin na to, no? Sa ko na ito ang diskarte anilin. Like, if na opportunity nga ka nang mo hatag na ako ato nga time is like, dito na dyan nagsugod ang ako ang mindset nga dili kayo ta mag-expect dili kita mag-assume og daghan. Like, ato alang iset ato ang goal len nga kanang go with the flow lang ta. Mag-set lang ta og goal pero dili kayo na to. Mura ganig, i-hype atong kaugalingon kay kung i-hype ni mo imong kaugalingon god is like layo kay mo ang anaan like madigo ka na ma-depress sa gubalik gipang pass na namo tanang mga requirements para Amerika daghan king requirements among gipang kuha na to ato mig Manila kuha mig passport nako nagkuha mig US visa dito may mo atog Manila para sa US visa nga na law sa Ginoo is like na-approve jud ako ang visa na kuha ko og sponsor sa Colorado ato. So mo to nga naabot ko og Amerika lagpot si Allen dito sa Amerika trabaho siya sa hotel
usa ka tuig ko nagtrabaho sa hotel sa Amerika ato. Unya didto na jud ako na-realize akong kaugalingon nga ako na-realize dito nga time is like as long as ang ako ang resume is nindot siya, like for example, nakatrabaho ko og Radisson Blu, which is a nice hotel sa Cebu. Unya karon is like niana gani ko dito og Amerika, Radisson Blu, Amerika. Unya whenever makit-an na sa mga employer nga na ako certificate nga diri ko nagtrabaho, okay diri ko nagtrabaho, okay na siya certificate, okay nagtrabaho siya diri sa Amerika, na siya certificate. Dito na ko na realize nga as long as ang imuhang resume is nindot unya naa gani kay mga certificate nga ma-back up to nimo nga mao ni siya ako natrabahoan ngani. Dito na ko na realize nga ay ngani ra gyud ay ang kinabuhi. As long as maningkamot lang ka sa imong trabaho, unya ganahan ka mo upgrade sa imong trabaho, it's like tanawon ra nila imong resume, amo niyang mga naagian nindot siya resume, okay i-hire ka na mo ingana ra ba kay ang problema nako ato good is like asa ko magsugod mura man good like ang sinugdanan ra ba once ka makasugod na ko no everything is just gonna be mo landing ra na sila tanan sa imong atubangan tanan. So mo to trabaho ko sa Amerika nya nasa ko yung mga other stories anang trabaho na ko sa Amerika. 1 year ko nagtrabaho dito, Colorado is very snow, like grabe kang snow dito. Dito na ako na-experience ang far away from the family. Like layo gani ka sa imong ginikanan, layo ka sa imong barkada, layo ka sa imong tanan. Kaya ang Amerika is 12 hours behind man siguro ng Amerika or pila ka hours behind. Sa Philippines is buntag na niya sa Amerika is gabi. Mura ganig dito dyan ako na feel ang pagkalayo nako sa ako ang family sa Philippines. Nahumanan ako ang Amerika nga 1 year visa. Balik na sa ko sa Pilipinas ato. Mo to ni kuan tambay na sa ko kadali pero para na ako is like dili ko ganahan mo tambay na dito na ako na realize nga dili ko ganahan mo tambay na kay ang gutong Amerika na ko is nakasweldo man ko atagod sweldado man to siya nga visa so mura gani ang mga nagasto nako sa apply og mga visa is nabawi ra dayon nako sa Amerika ba like nagasto ko sa culinary school nagasto ko sa et cetera is like nabawi na ko sa Amerika dayon na pa ko extra money so mao to nga nidool ko ni sir ani na anak ko niya Sir Ron ba if kailan mo ni Sir Ron no mo na siyang kuan sa una sa ACT nidool ko ni Sir Ron anak ko Sir Ron unsay sundod na ko sir ana siya nga dong adto ta og Australia dong magkuha ta og visa nimo adto ta og kanang kuan Australia. Na ni visa para Australia sir. Kinahanglan ay visa nga ana. Nagkuha na sad mi sa ako ang visa para Australia niya. Dali naman kaayo kay mura gani gikan pa ko Amerika niya mo adto ko Australia nga na. So ang gikuha na mga visa ato is student visa to siya ang gikuha na mo. So ang pasabot ani is magskwela na sa ko balik og culinary. Weird kayo kay eskwela ko culinary 2 years sa Cebu. Niadto ko Amerika 1 year unya ni balik og Pilipinas unya padulong ko sa Australia is muskwela na sa kog culinary which is 2 years like wala ra may problema nang muskwela ka culinary og pila ka book sa imong kinabuhi mura ra na siya driving school good nga eskwela kag driving school kung mao man ka aning driving school muskwela sa kag laing driving school wala jud ni problema ngana ra ginang kuan culinary. Classmate na ko sa culinary diri sa Australia no is like mga dagko na kay nga mga chef like kamao na gid sila tanan ba yan eskwela lang sila og culinary kay para sa student visa nga na lang good nasa ko lang maybe another video na sa nga mag-explain ko unsay akong gidala diri unsay story pagpadulong nako diri unsay na feel nako nga culture shock pag abot nako diri unsay mga na learn nako unsay mga bad experiences nako unsay mga nindot nga mga experience nako unsay like if ganahan mo muanhi dere basin naa mo'y makuha sa akong experience basin naa mo'y mag-gets nga unsay kalahian dere og sa Philippines like learn from my mistakes ingana ko no hay ba like mura ganig i-share nako ni para kinsay ganahang makahibaw sa akong experience is mura ganig naa mo'y okay nga na di ay. Okay na nakoy idea. Like idea ra gud ang inyong makuha para nako good mo nang naghimo ra ko ingani nga mga video. Unya mo to naabot ko student visa. Ako yung nangitag trabaho para masweldoan, bayad sa tuition, bayad sa rent sa imuhang giabangan. Since COVID man to pag-abot na ko diri is nasa ko'y grabe kayo nga story about mura gani ko giabuso gani ko ingana gani sa kuan trabaho pero wala na ko'y
buhat kay sirado man tanan unya wala naman koy ma-applyan nga mga kanang lain nga mga shops kay gipan sirado lockdown man tanan. So murag na stock up ko ato nga employer even if gamay king sweldo niya giabuso ko niya sa oras. Wa naman jud ko laing maadtuan. So mura ganig mobayad pa ko sa rent, mobayad pa ko sa tuition ako. Diri na lang sa ko magtrabaho nimo sag dirag wa kay ayong tawhana ka. Like at least na ako mabayad sa akong rent ug sa tuition. Graduate ko sa kuan 2 years later sa culinary diri. Napaskwela na ako akong kaugalingon. Akong kaugalingon ang nagbayad sa tuition, nagbayad sa rent. Unya karon year 2024, naan ako diri sa hotel nga gisponsoran ko para sa sunod na ko nga visa. Ako na head chef diri sa hotel. Like sugod pa lang daan, dili ko kahibaw moluto. Pansit Canton ra, palamunin sa balay. Karon nga year 2024 ako na head chef. Mao lang to ako ang ma-share. Dili man siya ingon nga kanang hambog nga pag-share or gara-gara nga pag-share. Ang ako lang yung ganahan nga magkuha ninyo aning video is like depressed kay ko, palamunin kayo ko, pero mura gani giset na ko akong kaugalingon nga dili ko ganahan maing ani ko for the rest of my life. Di ko ganahan nga diha ra ko sa amo ang barangay manon nga palahubog, kusugi bulaag. Ganahan ako nga eventually sa akong kinabuhi is like mapalit na nako ako ang ganahang paliton. Matabangan ako akong mama sa mga kuan, makabawi ko at least. Tingan na, dili na siya magtanaw na ako nga lara ko dira sa mura gani wala ko'y kuan sa akong kinabuhi. Pero I know, makaana rasad mo nga. Naman sa good mo kwarta ato dol para ma-sustain ang imuhang kaning ingani. Pero dili nasad na ako na ma-blame ako ang parents nga naning kamot sila nga naa sila ibayad kay ilaha man sad ko na nga as a parent good kanang asa ginikanan ganahan sad sila good nga bayaran ang tuition para sa ilahang anak para makahuman like mura man sad good na ang kuan like dili man nato ma-blame ato ang parents nga naaman sad good mo kwarta ato dol mao nang naay kwarta nga mabayad sa tuition or nga na kay dili man sad like for example if dili ko maskwela is dili naman sad kung nila ako anan kanang diha ra ko ka patagaan na ka na mo kwarta tagay dira nga na pero since ni ana man ko nga moskwela ko culinary so mura gani naning kamot sad sila nga mabayran sa tong tuition like nga na good ug unsa na nila pagpangita og kwarta ngutang dara nagloan ning ana unyan timing lang gyud nga naka Amerika ko ato ni nabawi-bawi na mo gamay. Unya karong na ako sa Australia is like ako na yung nagpaskwela sa akong kaugalingon like wala na ako nangayo nila. Like kung unsa man to mga utang kuan nga na is bayran nato tutanan ya wa bumpawi ta. Mura na siya ko ma-share. Taas-taas na ni nga video ako lang na siya i-edit gamay guys. Daghan pa akong stories about Australia, daghan akong stories about sa ako ang mga nag-agian sa una. If ganahan mo gingani nga video, comment lang mo if ganahan pa mo. Pero if dili lang, okay ra sad. At least mag-share lang ko sa akong mga experience sa mga uban nga ganahang mo anhi diri or kanang naa na diri. So mura na siya guys. Thank you sa pagtan-aw. Thanks for watching. See you.